Salamat. Hindi TV. Ilang na niya sa nasagto niya sa pag-cellphone ko. Agad kanina, mas nag 1-0. Ang ngipon sakit. Ha? Ang ngipon sakit. Kasi pagkaon ko gahi. Nutik. Ikaw, nutik. Yun, dili man. Ngit-ngit. Video na tama dili ba? Straight ba? Okay. Kaduga yun noon kay nagkao na. Pumikao na. Ha? Kaduga yun noon. Pagpagaling ako na to, order kay ganyan, ay mga rice pa. Huwag ka.